Ama, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kami. Karon gisaulog sa simbahan ang handumanan sa paghalad ni Birhen Maria didto sa templo. Sa gamay pa siyang bata, gihalad siya didto sa templo. Niya dinhi sa atong nasod, labi na dinhi sa Cebu, atong gisaulog ang pista sa Birhen sa Rigla. Uban sa mahal nga Birhen, atong padayong ipangaliya sa Ginoo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga ang katawhan magsunod unta kanunay sa balaod o sa pulong sa Dios aron makabot nato ang tinuod na kalinaw, kahiusa o kauswagan. Nga ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit ani mga slots ato sang iampo nga unta magmabungahon kanunay ang ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdum ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo itugot kanamo nga nagpasidungog sa kaagi nga mahimayaon sa mahal nga Birhen Maria nga tungod sa iyang pangama maangayan usab kami nga mudawat sa imong kinabuhi o gugma gikan sa kapuno sa imong grasya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon ni Propeta Zacarias. Miingon ang Ginoo, pag-awit kamo ug paglipay, o mga anak nga babayi sa Sion, kay muanhi ako ug mupuyo diha kaninyo. Niadtong panahona, daghang mga nasod mudangot sa Ginoo, ug sila maiyang katawhan. Ug mupuyo siya uban kanila, ug hibaluan unya nila nga ang Ginoo nga labing gamhanan maoy nagpadala kaniya ngadto kanila. Ug maiya sa Ginoo ang Huda, ingon nga iyang bahin sulod sa balaang yuta, ug pilion niya pag-usab ang Jerusalem. Paghilom kamo atubangan sa Ginoo, kay muanhi siya gikan sa iyang balaang puloy-anan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Diyos nga makagagahom, naghimog dagkong mga butang dinhi kanako. Santos ang iyang ngalan. Ang Diyos nga makagagahom, naghimog dagkong mga butang dinhi kanako.
santos ang iyang ngalan. Mingon si Maria, nagasangyaw ako sa kadako sa Ginoo. Ang akong espiritu nalipay diha sa Dios. Ang akong manunubos. Ang Diyos nga makagagamo, naghimugad kong mga butang dinhi kanako. Santos ang iyang ngalan. Kay nanumbalin man siya pagtanaw, sayang lipon diha sayang kaubos. Ang tanang kaliwatan, magtawag ka na ko nga bulahan. Ang Diyos nga makagagahom, naghimudag kong mga butang dinhi kanako. Santos ang iyang ngalan. Ang Diyos nga makagagahom, naghimudag kong mga butang dinhi kanako. Santos ang iyang ngalan. Ang iyang kaluoy, gikan sa katuigan ngadto sa katuigan. Alam kanila nga mahadlokon kaniya. Ang gigutom gibuhong niya sa tanang mga kaayuhan. Samtang ang adlahan, gihingin na niya nga walay dala. Ang Diyos nga magagahom, naghimugad kong mga butang dinhi kanako. Santos ang iyang ngalan. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Dayganinyo ang Ginoo, inisangyaw ang iyang mga buhat. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Samtang nakigsulti pa si Jesus sa mga tao, miabot ang iyang inahan o mga igsuong lalaki. Nagtindog sila dito sa gawas o buot makigsulti kaniya. Unya, usa sa mga tao dito miingon kaniya, ang imong inahan o mga igsuon atoa sa gawas ug buot sila makigsulti kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong mga igsuon, og gitudlo niya ang iyang mga tinun-an og miingon,
Tanawa kini sila mao ang akong inahan ug ang akong mga igsuon. Kay ang nagbuhat sa gisugo sa akong amahan nga atua sa langit mao ang akong inahan ug mga igsuon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Matod pa ni Maria, dinhi sa atong tubag sa Salmo, ang Dios nga makagagahom, naghimog dagkong mga butang dinhi kanako, santos ang iyang ngalan. Mao ni ang usas mga paborito kayong linya ni Maria paghatag og sentro ngadto sa Ginoo. Linya imong tupad. Ning naunsay gibuhat sa Ginoo nimo, nahinomdom pa ka? Hinomdom pa? Dali ra ba kay ta malimot nya magkusog kay tang mumahay sa Ginoo. Kusog kay tang mudiktar sa Ginoo, pero ang gibuhat sa Ginoo para nato ato rang kalimtan. Mga wa gid tay igabaos. Na pagigibuhat ang Ginoo nato ato pag yung pang-usbon sama na mga colors buhok, mga kilay, mga naong hasta pagani ang gibuhat sa Ginoo nga agianas bata nga matao putlon pa sama ng laidisyon, basiktomy, perti gid nato ka abusado. Munang ang resulta dili gid ta makasinati sa tinuod nga kalipay nga Dios non dinhis kalibutan. Muna si Kristo sa atong ebanghelyo may emphasize gid siya, kinsa man ang akong igsuon, kinsa man ang akong inahan. Matud pa niya diri, kay ang nagbuhat sa gisugo sa akong amahan nga atua sa langit mao ang akong inahan ug mga igsuon. Nagbuhat sa pulong sa Ginoo, dili la kay maminaw. Ay dili tanan magsigig paminaw, mubuhat. Hindi lain na sang lingi sa imong tupad. Na sige kag buhat. Nanglitan ron, minyo ka, sige jud kag buhat og bata. Kay mao man ay tumong. Di ba? Nya ako pare, unsa man sige pabuhat sa Ginoo nako. Sige baligyag slat. Mo na ako. Nya kamo unsa man sa ipabuhat sa Ginoo ninyo? Sige sagpalit og slat. Pwede sad mo mamaligya na pasabot ang gipabuhat sa Ginoo nato. Let us build His church. Atong palambuon ang iyang simbahan. Mao nang ang tinuod na igsuon ni Kristo kanang nahigugma sa simbahan. Kay ang simbahan, ang iyang katawhan, mao man ang tinuod niyang lawas o presensya. Munang magdumot na kita sa ato isig katao, magsige na ganitag kontra anang atong isig katao, maguba dayon ang atong pagkaigsuon o pagkainahan ni Kristo. Ug ang sunod, maguba ang atong kalipay. Muna diri sa atong unang pagbasa, niingon diri, pag-awit kamo ug paglipay o mga anak nga babayi sa Sion, kay muanhi ako ug mupuyo diha kaninyo. Lain na sang lingi sa imong tupad na nakapuyo na sa inyo si Kristo. Ingna ko no. Nakapuyo na? Uy. Kinsa ninyo dinhi ang moingon pa der, nakapuyo na sa amo si Kristo, taas ko ng kamot. Congratulations. O kinsa man si Kristo. Una, kana gyong labing ubos
mga gigutom, giuhaw, kanang gikas prisuhan, kanang mga labing ubos ba, mga kriminal, mga manuyupay, mga waybalay, nakapuyo na sa inyo. Na mo tingog. Di ba ningon mas Kristo? Unsa inyong gibuhat aning mga waybalay, mga waybisti, kani mga binilanggo, mga masakiton. Ana, mao nay presensyas Ginoo, mo nay pinakaunang presensyas Ginoo. Ikaduha nga presensyas Ginoo kanang iyang pulong, ang pagdawat nato sa iyang pulong. Si Maria, sawapan niya dawata si Kristo sa iyang taguangkan aron mahimo niyang anak, iyan ang gidawat sa iyang kasing-kasing ang pulong sa Ginoo. Moto ang pulong na himong tao. Kita lain may atong dawaton, pulong man sa silingan, pulong man sa AI, pulong sa TikTok, pulong sa businessman, pulong sa mga chismosa, mga marites. Ganahan kay tana, pero pulong sa Ginoo, dayon lang tag hingoy-ab. Karon lang nagwali ko, kita man ako sa inyo mga naw, nayuban gaana na. Nayuban sa hingoy-ab. Pero maghisgo ta dinhig linibakay. Dali lagi maka sigas mata. Nga naman, wa pamusod ang pulong sa Ginoo. Ikaduha, na presensya sa Ginoo, ang buhat ni Kristo. Kanang buhat ni Kristo. Kung sa may iyang mga buhat, pagpasaylo, pagantos, pag-alagad, kana ato ganinang buhaton ni sud na si Kristo nato. Nagpuyo na si Kristo nato. Lingi ana sa dimong tupad. Kanang lingi-lingi buhat man na. Kaya ingo mas Kristo tagda ginay mo si katao. Sige lingi ay na pila na kaslat imong napalit. Na. Ngutan awa na mga pila na gyud ka slat. O wala kapalit og slat sa ato pa wa kay gibuhat nga pag-alagad. May kanang slat pag-alagad man na. O sige, mauna ni atong slat karon. Ang grace nato niabot na og 89,819 ka slots, naapay 610,181 ka slots nga available. Tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge, tag 7,267 na sad ang atong halin or challenge. Ang atong PPSC para aning atong mga projects dinhi sa parokya niabot na og 64,423 ka slots ang atong halin, naapay 35,577 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Dunay 162 slot challenge ni 16,200 per challenge, 173 na sad ka-challenges atong nadawat. Nya sa atong DPR, kaning atong tabang og tukod og mga balay sa nawad-ag mga balay dinhi sa ato, 12,198 na ang ato karong pundo. So makahimo na tingay tanig mga dool-dool mga 18 ka mga balay. Wapata kasugod. Ato pang sigig sorbe. Tulo pa to kabuk ang nasorbe. Daghan pa tong sorbihonon. Di lang sa tapatakag. Takag tukod. No? Salamat kayo. Atong pakpakan ang namalit og slots. Sa atong DPRDI, ang atong mga natagaan na nga mga lugar din sa ato sa Igos Bagyo nga sa tong Bagyo Tino,
Ang kabadyangan nakahatag na ta didto Mulaw kay mao man gini ang nangaigo sa may Tamiyaw, may Istaka ug sa may Tubigan. Nya ngadto pataglaing mga barangay karong sunod nga mga adlaw. Nya pasalamat pud ta sa atong mga donors nga mihatod dinhig mga hinabang. Di tingin ako manganlan ang tanan pero mao ni sila ang taga Bukidnon nanganhi dinhi kuyog sa ilang tulo ka pari o upat mating to ka deacons, mga 60 sila kapin. Naghatag sila din hinatog mga hinabang, nangadto pod sila sa mga barangay. Ang atong Archdiocesan Caritas, pinanguluhan nilang Father Alex Kula o ni Father Jamie Tulintin. Naghatag po sila natog mga sin, plywood o mga sobra libo ka putos-putos na ato pa nang i-distribute karon. Nakahatag sad nato dinhi ang taga parokya sa Maya dan Bantayan, taga Carmen, parokya taga Carmen, Cebu, taga San Remigio, taga Udlot. Karon bago taga Udlot nianhi sa dinhi. Nya dayon ang parokya sad sa taga Midilien nakaanhi sa dinhi. So salamat kay nilang tanan. Nya mao ni ang mga pamaagi nga kita nagpakita nga igsuon ni Kristo. Tanawang na membro ta sa iyang lawas kay nagbuhat ta, buhat sa kaluoy, buhat sa pagpangalagad. Nya kay birthday man ako rong November 24, unsa may inyong buhaton? Mo-greet ra mo nako og happy birthday. Nya mo-greet gani mo unsa may sunod? Palit og slot. Ang akong mga greeters karon nga atong na-record niabot nag 627. Nya 64 ani ni palit og slot nga challenge katong 62 slot challenge nga tag 6,200. Nya the rest kuan katong tag 300 tag tulo ka slots. So pagpaka na sa nato ang tanan nga malit og slot. Salamat kaayo. Karong birthday nako sa 24 dili man ko maghikay. Karong Lunes pohon ug makaabot pa ko nga torang buhaton misa kog alas 6 buntag human mumisa tingali kog upat ka misa ngadto sa atong mga nangaigo sa Bagyo nga mga barangay din hilas dool-dool murag initially murag Buluang, Magay, Katikong o kanang diha sa may Diwanon. So mo na yung mga initial pa natong giplanuhan adto ta dito mag-feeding, manghatag nga ini kagabi magmisa ko dinhi akong main Thanksgiving ini kalasay sa gabi nga human sa misa mag Camino walk ta. Camino walk kay Lunes man na namnay Camino. Human na manguli tang malinawon. Nya mo tambong mo dili. Kaluya og tingog ng tambong. Pero may kaon tambong pa din. Wa may kaon tambong, kalugar. Sagdi lang basta wa lang sa taroy selebrasyon. Ang ato sang Christmas party, nagplano naman kami ato para sa atong parokya, ato lang o sa atong kansilon, nya usa na lang ta ka selebrasyon karong December as a parish nga mao ang atong fundraising concert sa Sweet Notes. Sweet Notes ba? Karon do na maroy concert ang Sweet Notes diha sa Lapu-Lapu. Hopes Dome tingali sila. Kita din di lang ta ng Hopes Dome, ari lang ta sa parking area nato. Yes, Loyo. Ini ka December 14. Nakapalit na mo ticket. Pamalit na mo. Ug wa mo ikapalit, ibaligya nang inyong mga motor, mga sakyanan, inyong balay, ipalit kay nganoman fundraising man ni siya. So ang atong gold ticket tag 3,000 na ni lamisa niya ana ni sa tubangan. Ang silver
tag 2,000 na ani lamisa o niya anha sa ni sa next layer gikan sa atubangan. Ang bronze tag 1,000 lingkuranan ray naa way lamisa adto na ni sa third layer gikan sa atubangan. Ang general admission tag 300 pesos adto na ni sa last na layer gikan sa atubangan. So ay di lang ta magkuwag asa ta makalingkod basta ang ato maka-appeal ta o maka-fundraising ta. Nya unsao man pagpalit og tickets diya sa atong opisina o kontakan ning mga numero nga atong gibutang dinhi sa atong screen kay mao ni atong mga contact persons. Gibuhat gyapon ni nato mga igsuon isip atong point of kaning relationship pagpalambo sa atong relasyon isip parokyano niya magka kita-kita ta as parishioners niya makatabang sa tas parokya kay fundraising man siya. Magampo lang ta kanunay nga maayo ang panahon, maayo ang sitwasyon inig-abot na ng adlaw. Ang atong Ginoo nag-ingon nga matud pa diri sa atong ebanghelyo ningon siya ang akong amahan, ang akong inahan ug mga igsuon kadtong nagbuhat sa gisugo sa akong amahan nga atua sa langit. Langit ang iyang gisgutan dinhi, langit nung amahan busa kining atong tanan nga gibuhat dinhi nga katilingbanon mudala sa ninato ngadto sa langit. Katong gustong moadtog langit, manindog ta. Mga igsuon, karong adlaw atong gihandom ang mahal nga Birhen Maria. Uban kaniya, malaumon kitang muduol ngadto sa atong amahan ug moingon, Ginoo, bag-uha kami sama kang Maria among inahan. Ginoo, bag-uha kami sama kang Maria among inahan. Nga ang simbahan, muhalad og takos nga mga halad ngadto sa Dios diha sa iyang mga pagpangalagad sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bag-uha kami sama kang Maria nga among inahan. Nga ang tanan nga mituo kang Kristo, mamati sa tingog sa Dios nga nagtawag sa matag usa aron magbalaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bag-uha kami sama kang Maria among inahan. Nga ang panig-ingnan ni Maria, musanag pinaagi sa paagi sa pagkinabuhi sa mga taong naghalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bag-uha kami sama kang Maria among inahan. Nga ang presensya ni Kristo, mabatyagan ug masinati sa mga masakiton, ug sila nga nanag-antos pinaagi sa atong makahupayng presensya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bag-uha kami sama kang Maria among inahan. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bag-uha kami sama kang Maria among inahan. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bag-uha kami sama kang Maria among inahan. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bag-uha kami sama kang Maria among inahan. Nga ang mga nangamatay, makahalad og takos nga sakripisyo pinaagi sa atong matarong nga pagkinabuhi,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bag-uha kami sama kang Maria, among inahan. Ginoo, dawata ang among pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Salamatan ka karuno among Dios, kay gigasahan mo kami kang Kristo Jesus, ang iyong anak sa kahangturan, nahimong among kasakaron, putli ug himpi ug tapos kayo sa iyong kahalangdon. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa iyong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyong ngalan, alang sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos na simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga walay katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanino. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Og nga magadaig kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa pista sa Bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kaitasan. Daygon ang gani sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo.
buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik na din. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan,
hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Anaw sa kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kabutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ba maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maria, langit mong inahan sa iyong mga mata. Kami iniiyak sa kaluwasan, ikaw ang sinugdan. Ikaw ang gampanan. Ikaw na labing masigang, may pagkapalong ang imong kaharian. Magampo kita
O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag nga atong gipamisahan atong adlaw sa minatay. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon, aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanang mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dawata ang among pagampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin, mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod nga maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kano sa magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo, Ug ang kahayag nga walay pagkapalong magdanag unta kanila hangtod sa kahangturan. mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga presensya, divine presence. Mahitabo ra ni kung mahimo gitang inahan o igsuon ni Hesus pinaagi sa atong pagbuhat sa mga pulong sa Ginoo. So salamat ha ninyo nga nagsigig buhat sa pagpaambit og mga slots nga hinato, padayon tagpalit og mga slots. Niya padayon sad mo og support sa akong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. But pila na ni Roy atong subscribers, murag 277 na ka thousand atong subscribers. Sige lang yung view, like, share ug subscribe aron daghan tag mapaambitan o matabangan. Ang ato sad nga pagpamalit og slots sa oman o sa pagpalit og ticket sa Sweet Notes, ari lang sa atong opisina nga paresibuhan og dili ba ipadala sa atong bank accounts, kaning atong mga bank accounts nga atong ipakita dinhi sa atong screen, o ang atong kaning GCash numbers, pero puno pa niron atong GCash og labing siguro way limit ang kwarta padala. Ako padadi lang ko, basta di lang Western Union, maklaim ra gina nako tanan. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana sa kaninyo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.